everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat! Nganong hubag mo ginang imong mga mata, Layla? Nagsige ka kilak, no? Oh, uy. Kuan, nagdrama lang gamay. Oh, kinsa man ang nanawag? Number man? Hello? I love you, Layla. Kinsa na, Layla? Ha? Nganong nangangaman ka? Magkita ta, Layla. Magpaabot ko mo sa Lorita's Grill. Alas 5 karong hapon. Bye. Kuan? Layla? Hello? Ang binang mo cellphone, be? Ay, inok naman sa correction, uy. Hello? Hello? Oh, asa man, wanay tao? Wa na. Kinsa ba to? Ambot. Unsay ambot? Kaklaro ato nga nakabati ka sa iyong gisulti? Nganong muram kag nabato diha, ha? Ay, uy. Nabatugod taon. Kuan, kanang lalaki na nawag, pero wa ko kaila, ha? Wrong number. Sure ka? Dili to nimo kaila? Ay, dili, lagi. Klaro kayo nga nabato si Layla. Di na ko magpadaog pa nimo, Rickson. Bimbo, unsa ni balita? Natawagan na ko si Layla. Ug ako siyang ginan nga magkita mi karong alas 5 sa hapon sa Lorita's Grill. Anya, mitando bang panuway? Pinos. May mo bag di nimo sigiyag hingan og panuway si Layla. Ako nang pagasaw unon lagi. Bakalakot man kod. Maglagot ko maghuna-huna ng bayhan na. Ay kabalaga. Di na madugay ug mabalik na nimo si Rickson. Paubos na lang gud niya. O kinahanglan gamito na nimo ang imong sakit, ha? Para magunitan nimo sa liog si Rickson. Naibawan ako sa kumbuhaton. Ay, uy. Sao man ni nako ron, uy? Makikita na ba na ko sa Bimbo? Pero, dili pa ko ganahan makikita niya. Layla, Aray. doon ako ipaliton sa gawas. May ipada ka? Wala man. Akon, Uy, kinsa ming nanawag? nga nung gitutukan mo na ni mo cellphone ni mo. Tubaga na, uy. Sige, diyaw na ka. Hello? Wala. Kinsa man ka tunanawag? Hindi man gusto sa Rickson nga makabati ko. Hello? Hello, Rexon? Oh, nganong nanawag mo ka? Ari ako sa kong kwarto, Rexon B. Okay ka umban diri karon. Unsa? Venus, nag-atiman pa ko ni Tito Luisito. Kaya wa dire sila si Tita Teresita. Problema na nimo kung nagsaon nimo pagsibat diha. Ibili na si Layla. Nahibaw gid ka nga ikaw ang gusto na ko ikauban karon, Rexon. Lain pa ako lawas. Ikaw yung magkatiwas na ko kung dili ka mo, Ari. Venus, dili ko doktor, uy. Pero, ikaw lang ang makapagaan sa kong gibati. Basta sige na, kung Ari ako, karon dayon. Kung dili ka gusto mo, otong ko. Venus. Patay na kumabda ni Papa kung dili ka mo, Ari na ako. Venus. Tagalan di kag tunga sa oras. Unsa? Kung dili ka ni ka mo, Ari, mootong yun ko. Ayaw, muna ko. Sure ka? Mori ka na ko, Rexon?
Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Pagpaabot ko ni mo, Rexon, ha? O niya, pagdaog prutas, mansanas lang. O, lagi. Muan ako. Bye. Bye. Mo ani si Rickson? Oo, mo ani siya. Basta ikaw, sibat na. Okay, sibat ako. Og, ayaw pagsudog balik din kung dili ko manawag ni mo, Bimbo. Dili mahimo nga magkaabot mo si Rexon din eh. Sige na, sibat na. Okay, sige. Kaya timanom sa dago si Layla. Layla, Naon sa man ang naong ni mo? Nganong subo man kay na? kuan. Sorry nga, wa ko musulti dayon nimo kon kinsang nanawag. Ha? Kay kinsa man ding nanawag? Ha, Rickson? Nganong ka, oy? Mura mo gidakdakan og baldi ang imong naong. Si Venus ang nanawag, Layla. Ha? Si Venus? Oh, siya ang nanawag. Og O gusto siya makikita nimo? oh, O kung dili ka makikita niya, sa may mahitabo? muutong ko na siya. Gusto ko na yang i-corner, Layla. Og kana ang dili ko gusto. Bisan gamay. Wa na gid ko gusto ni Venus. Og dili mahimo ko na yang ulipon. Pero dili sad mahimo madisgrasya siya, di ba? Aha. Ikaw magibasulon siya mga ginikanan kung mamatay si Venus, di ba? Kinala tuon mo si Venus, Rickson. Unsa? Layla, pero di na ko ganahang mupaduol pa ni Venus. Musamot ka gubot ang akong utok, Layla, kung makita na ko siya. Pagkikita lang niya. Pero naaran nimo ang paghukom kung si buhato nimo kung magkita mo. Ha? Unsay buti mo ipasabot? Ikaw bitaw nag-ingon nga mga pagsuwalan ni tanan, di ba? Pues, ato niya tubangon natin ang pagsuway. O nga pilaan na si Venus. Di ba? Layla, Rickson! Uy! Hindi ko makaginawa ng ginaksan mo, uy! sorry. No, good day. Utaw, no? Grabe sa kay ka makagakus, uy. Abi ni mo, Layla. Lahigid ka sa ubang babae. Bisag yabagon ka usahay, pero tarong masandi kag uto kung naanas problema. Angang, matod pa sa kumama, bisan do sa kabugat sa problema, kinala atubangon gid nimo. Salamat. Busa, lakaw na. Atubangan na to ato problema. Unya, dili ka masuko. Ngano masuko man ko. Nga kasiguro man ko nga ako na ang love nimo. Klaro naman kay sa pattern ba si Munaong nga love ko nimo. Salamat. Mubalik na dayon ko, ha? Hey, sige na, oy, lakaw na, oy. Oh. Sige, kiss. Mubalik na dayon ko, Layla. O, lagi. Ako ning uyon-uyonan sa Venus, aron dili ko masugamak sa kasuko siyang papa. Papa? Oh. Nasukog maayo na ko ang iyang amahan. Hala ko mo, oy, lakaw na, Rickson, oy. Unya na tambag sulti bahin sa amahan ni Venus. Sige. Lakaw na. Oh, mubalik na dayon ko. O, lagi. Taon sa na Rickson, oy. Klaro na gud kayo siyang naong. Nga dili siya kanang mato ni Venus. Pero, mas makaayag at tingalin niya kung mabalik na lang siya ni Venus. Kinahanglan nga mo ani higit, Rexon. Kimapugos ko kung utong kung dili ka mo ani. Bahala nagmamatay ko. Niyakit si Rexon. Venus. Yaman sana sa ngayon mong gipangayo. Salamat.
Abi na kong dili ko nimo anihion, Rexon. Motong nagudunta ko. Nganong imo man gibuhat, Venus? Ha? Nganong imo man gid kong lisod-lisoron? Rexon, may anhiba ka aron sa diyaan ko, ha? Aron pasakitan ko? Gusto ba ka mamatay ko? Ha, Rexon? Laila, ni Aname. Laila? Layla, kami na sa imo puli bantay ni Sir Day, ha? Salamat kaniya na mo, tita. Sir Diggs, Hay man si Rexon. tuwa siya ni Venus. Uy! Oh, Nganong tuwa mo siya ni Venus? Oh, saan? Nabalik sa kanihing panahon? bitaw Laila. Nganong to man siya ni Venus, ha? Milakaw di ay siya. Niyara siya din sa ospital, tita. Kay na-admit sab din si Venus. Unsa? Unsa? Oh, Bangag sa ilo. Nadut lang nagsakit tong bayhanang ang ngiw. Sir Diggs. Ug may kay ni ana day mo. Mula ka una ko, ha? Og asa ka man. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!